Kumusta na ba ang mga kasong gipasaka batok nila Chis Escudero og Joel Villanueva? Nganong muraman og nahilom o wala na'y balita? Og dayon musunod ang mas bugat nga pangutana. Kung kaalyado ba sa administrasyon, otomatiko ba kining mawala ang kaso o mapahunong? Dili nato ikalimod nga daghan ang nagduda sa hustisya sa atong nasod. Ngano man, tungod kay adunay mga higayon nga ang mga kaso batok sa ubang politiko dali kaayong lihukon. Samtang ang uban murag dugay kaayo o wala nay klarong kalambuan. Mao kini ang hinungdan nganong nagkadako ang pangutana sa katawhan. Kung patas ba gyud ang pagpatuman sa balaod? Ang sunod nga pangutana mao kini. Nganong adunay mga personalidad sama nila Jinggoy Estrada o Rodante Marcoleta nga nahimong sentro sa mga kontrobersiya o kaso? Sa usa ka demokratikong nasud, ang matag kaso kinahanglan ibase sa ebidensya ug balaod, dili sa politika. Kung adunay lig-on nga ebidensya ang korte, ang angay muhukom. Kung walay ebidensya, dili usab angay gamiton ang sistema sa hustisya, isip himan batok sa mga kritiko sa gobyerno. Mao kana ang prinsipyo sa rule of law. Daghan ang Pilipino nga nabalaka sa isyu sa korupsyon. Ilabi na sa mga proyekto sama sa flood control. Matag tuig, dako kaayo ang gigahin nga pondo alang niini. Apan sa daghang lugar, mag-uwan lang og pipila ka oras. Mulunop dayon kini. Natural lamang nga mangutana ang katauhan. Asa man padulong ang kwarta sa buwis. Kini nga problema dugay na nga gihandom nga masulbad. Angay nga adunay tinuod nga transparency, independent nga audit og hustong investigasyon aron mahibal-an kung adunay irregularidad ug aron adunay manubag kung adunay nakalapas sa balaod. Ang mas dakong pangutana mao kini. Hangtod kanusa mag-antos ang ordinaryong Pilipino? Hangtod kanusa magtan-aw sa balita nga adunay bilyon-bilyong proyekto? Apan, ang serbisyo sa katawhan kulang gihapon. Hantod kanusa maghulat ang mga kabus nga adunay tinuod nga kausaban. Ang katawhan adunay katungod sa pagpangutana. Ang mga opisyal sa gobyerno adunay dakong obligasyon sa pagtubag niini. Ang kwarta sa gobyerno dili kwarta kini sa mga politiko lamang. Kini kwartas katawhan, bisan unsa pang atong suporta sa usa ka politiko o partido, dili nato angay nga depensahan ang sayop kung adunay lig-on nga ebidensya. Sa laing bahin, dili usab nato angay hukman ang usa ka tawo nga walay due process. Ang hustisya kinahanglang patas sa tanan, kaalyado man o oposisyon. Ang tinuod nga kausaban magsugod kini sa matinud-anong pagpili og usa ka lider sa pagpaningkamot nga masuta ang kamatuoran ug sa pagpaningil og accountability sa tanang opisyal sa gobyerno. Busa ang atong panawagan mao ang usa ka gobyernong matinud-anon
transparent ug responsable sa katawhan. Kung adunay nakasala, bisan kinsa pa na siya, ipadangat sa hustisya. Kung walay sala, protektahan usab ang iyang katungod. Mao kana ang tinuod nga demokrasya. Hinaot nga ang kamatuoran ug hustisya mao ang kanunay mudaog